Monsignor Efren Bungay, Monsignor Iping Digal, mga igsuon kong mga kaparian ug mga diakono, mga igsuon ko diyan ni Kristo, gihuoy ba mo? Kamong mga nagtindog din ha, okay ra mo? Okay pa? Ingnan ninyo ang inyong kaugalingon. If God in Jesus Christ died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for Him. Amen. Gipakamatyan ta sa Ginoo. Ang atong sakripisyo gamay ra kaayo kung itandi nato sa iyang gihimo. Amen. Mga igsoon, hangyon mo nako, lingiya sa ang inyong mga tupad. Unya, palihog, ingna. Ning Semana Santa, sa simbahan tapaingon, dili sa laing lugar magbakasyon. Sige, ingna palihog, please. Diba, nindot nga pahimangno, no? Kay daghan baya kanato panahon sa Holy Week, mo biyahe, magbakasyon sa laing nasod, ang uban sa laing lugar, adto sa mga resorts. Adunay mga igsuon nato, moadto sa laing lugar. Pero dito, magampo, musimba, ug moapil gihapon sa mga kalihukan sa Semana Santa. That is good. That is okay. Pero ang makasubo kung niining balaan nga semana, muadto ta sa laing lugar aron lang nga mag-relax, magbakasyon, magpahimulos sa kanindot or kabakanti sa panahon. Mga igsoon, karon ang Domingo sa Lukay. Gitawag sab kini og Domingo sa Pagpasakit, Palm Sunday o Passion Sunday. Palm, Passion. Duha ka butang nga dili unta angay ubanon. Nganuman, tungod kay ang Lukay, ang Palm, magpahinumdum nato sa madaugon nga pagsulod ni Kristo dito sa Jerusalem. Ang katawhan nagladlad sa ilang mga dalang mga lukay ug naghudyaka sa ilang pagdawat kang Hesus nga maoy ilang gituuhan nga manluluwas. Samtang ang passion, ang pagpasakit, usa ka panghitabo nga sa tawhanong pagtan-aw magpadayag sa kapildihan ni Hesus. Gibudian siya o gibiyaan, gibiyay-biyay o gipasipadaan, gibutang-butangan o gisilutan, gilansang o gipatay sa mga taong tampalasan. Busa mga igsuon ang pangutana, unsa man gyud ang atong gisaulog nining Dominguha, ang iyang kadaugan o ang iyang kasakitan? Ang tubag, we are doing both. Ang iyang kadaugan atong gisaulog ug atong gisangyaw nga kining iyang paghari dili sama sa kadaghanan nga magpataas ug magpaalagad. Ang iyang paghari gipabati diha sa iyang pagpasakit ug paghalad sa tibuok niyang nga kinabuhi. Mga igsoon, kining maong Domingo maoy mag-abli sa pinaka balaang semana sa tuig. Ang maong semana nahimong balaan dili tungod sa pagpasakit ni Kristo, kundili tungod sa kadako sa gugma nga nag-uban sa maong pagpasakit. Without that love, this week is not holy. Atong sayran nga kining kasakit ni Jesus dili lang physical o lawas nun, kundili
kasakit kini nga naglangkob sa iyang kinatibuk-an. Apil ang psychological, emotional, ug spiritual. Sakit ang paglatos, paghampak, pagpasan sa krus, pagkadusmo, ang paglansang. Sakit. Apan, masakit pa niini ang pagbudhi, ang pagbiya sa iyang mga higala, ang pagbiay-biay sa mga sundalo, ang pagbutang-butang sa katawhan, ug ang pagbati na ikaw gipasagdan. Mga igsoon, makarelate ba yata ani? Niabitaw asawa, mingon siya nako, Bishop, sakit nga iya kong gisagpa. Pero Bishop, masakit ang iyang pagpakaulaw nako atubangan sa mga tao. Kamu maginikanan ha, be careful. Kanang inyong pagbunal sa anak, sakit man na, pero ang inyong mga pulong mas sakit pa nga ilang bation, usahay. Verbal abuse can be more hurting than physical abuse. Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Kini ang nabungat ni Kristo nga nasakitan pag-ayo. Uban ang dakong kamapailubon, gidawat niya kining tanang kasakitan tungod ug alang sa atong kaluwasan. The greatest commandment is to love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. That is the greatest commandment. But the greatest truth is Jesus Himself loves each one of us with all His heart, with all His soul, with all His mind, and with all His strength. Mga igsoon, unsa may angay natong buhaton sulod ning Semana Santa, unsa man ang atong himuon aron ang kabalaan ning maong semana ato gihapong mabati karong panahona. Tuguti ko nga musugyot og upat ka mahinungdanong buluhaton nga atong makita diha sa pulong nga palm, P-A-L-M, which refers to purse, almsgiving, love, and mortification. Una, purse. Ning simanaha, mugahintag daghang panahon. Daghan ha, dili lang diyo-diyo. Daghan panahon sa pagampo o pagpamalandong. Usa ka butang nga talagsaon na nato nga mahimo kay bisita kaayo. Atong ipakita sa Ginoo nga mapasalamaton ta pag-ayo sa iyang dili matupngan nga gugma. Ipadaplin sa nato ang mga kalibutanong buhat ug kahilayan aron muhatag og panahon sa pagpakihinabi ug pagpaminaw sa Dios. Gawas ni ana, nindot tingali no makigsabot ta sa atong pamilya ug mga kaygalaan nga maghimo og bisita iglesia. Magampo sa istasyon sa krus nga mao'y magpainumdum nato sa dalan sa kasakit nga gisubay sa Ginoo o sa atong kaakuhan sa pagsubay usab niya ng susamang dalan nga magdala kanato sa kahimayaan. Ikaduha, almsgiving. Karong simanaha atong hatagan og dakong pagtagad ang atong mga silingan nga adunay panginahanglan, ang mga kabus, ang mga adunay problema, ang mga masakiton ug maluyahon. Tabangan nato sila kutob sa atong makaya. Mauni ang atong paagi ba sa pagbalos sa dakong gugma sa Ginoo para kanato. It's payback time. Okay. Sa mga nagrasyahan ug nabulahan dinha, atong ipaambit ang atong nadawat sa Ginoo ngadto sa uban nga naa sa lisod nga kahimtang. Nindot kayo kining gisulti sa usa ka magsusulat, when God blesses you financially,
don't raise your standard of living. Raise rather your standard of giving. Wow, pagkanindot nga pahimangno, no? Kay daghan nato kung mabulahan na ta, makakwarta na ta, ang ato yung hunahunaon, pagpahimulos, mugamit ta sa atong kwarta para sa kaugalingon, pero malimot ta sa uban nato nga mga igsuon. So niay usa ka magsusulat po, nag-ingon siya, when you have more than you need, build a bigger table, not a higher wall. Pagkanindot. Naghanda ba nato? Umadato na, patasaan ang koral. Oh, ingon, kwarta mo ay maghatag og seguridad. Kung anong mahadlok man noon ta, ato namang pahabugan ang atong koral. Uy, painundom nato, ang atong unang trabahoon, palapdon, padakon ang atong lamisa. Meaning, padakon ang atong kasing-kasing sa paghatag. Ikatulo, love. Panahon kini nga mugawas ta sa atong kaugalingon, mugawas ta sa atong mga comfort zones, aron makigiusa sa mga tao diha sa pamilya, kasilinganan o katilingban. Panahon ni nga magpakita ta og gugma og pagtagad sa usag-usa diha sa balay ba, ang atong presence ba, absent presence man, naata pero murag wa diha. It's time to give one another our time, our quality time. Labi nato mga silingan, no? Panahon ni nga magpakita ta og pagtagad, panahon ni nga magpasaylo ta og makighiuli sa isig katawo. If we really want to love, we need to forgive. According to one author, forgiveness is the best form of loving. It takes a strong person to say sorry, but it takes a stronger person to forgive. Finally, ikaupat, mortification. Nining si manaha maghimutag mga bililhong sakripisyo, pagpuasa, pagpugong sa kaugalingon, aron nga kita malig-on sa kinabuhing espirituhanon. Why are we spiritually weak? Why are most people today emotionally weak? Tungod kay wa ta maanad nga mag-control, magpugong sa kaugalingon, ang ato mga emotional, spiritual muscles ba, wa ma-build up kay kanunay man ta nagpatuyang, no? Na nag-ingon, if you don't learn to control yourself, someone else will control you. How true. So, sakripisyo, pagpugong, again, nindot kayo nga pahinmangno natong tanan. If God in Jesus Christ died for us, there is no sacrifice that can be too great for us to make for Him.